Ako'y probinsyano sa siyudad kong Mindanao. Gustong mo asinso, nangita kong trabaho. Apan wa madawat, kay lagi walay grado. Nagbasuriro na lang ako. Sa adlaw nga tanan tuwa dito sa basurahan, akong gipang ukay tanang basurang mapuslan. Kung mudaghan ako dayong ipatimbang, aron makapalit sa gikinahanglan. Basuriro akong trabaho, unsaon nga maoy gipili nga kurso. Basuriro nga trabaho, hugaw o baho pa kaayo. Dili pud matamay ang trabaho nga basuriro, kay napoy uban sa ilang anak nakapahuman og kurso. Nagdipindira na sa atong pagpaningkamot, aron ang kalampusan makabot. Basuriro akong trabaho, unsaon nga maoy gipili nga kurso. Basuriro nga trabaho, hugaw o baho pa kaayo. Pagkapait di ay kun kita walay grado, magalisod ta sa pagpangita og trabaho. Dunay mo dawat apan gamay lang ang sweldo, unya hago pagyud nga trabaho. Basuriro akong trabaho, unsaon nga maoy gipili nga kurso. Basuriro nga trabaho, hugaw o baho pa kaayo. Busa kamo nga mga estudyante pa, inyong pag-eskwela maoy pirming atimana. Ayaw pagpatunto sa inyong mga barkada, kay basinog sama na kung mamasura ka. Basuriro akong trabaho, unsaon nga maoy gipili nga kurso. Basuriro nga trabaho, hugaw o baho pa kaayo. Hugaw o baho ka kaayo. Okay, pwede na ni.